Idaman na po kayo. Idaman ka. Idaman ka eh. Idaman? Idaman ka. Isa. Basta. Sinap ang anak. Pa, isa sabi. Idaman ka? Idaman ka oy. Sa idaman oh? Daman ito sige biya. Oh, konsa. Daman eh ka. Bisag kinsagi ang istorya ng mga pangalan. Karang girl? Nagkinsa nga pangalan mo itong imot. Ay, panglitok ng mata ba? Mata. Bangon. Idaman ka, uy. Lagyan, nagkinsa bitong iyong pangalan. Kuan. Litok. Taro ko na tayo. Ay. Saan tangga? Uy. Mata, uy. Idaman ka. Uy, mata. Idaman ka. Idaman ka.